Bro, kana ding ingon sa Biblia nga wala tay Bawal mo pagkatahog. papa. Ah, Oo, wala tay. bago. So, Mm. literal na imong pasabot ana nga bawal gyud mo tawag og papa ano sa kalibutan. Sa religious na siya nga O kisa about ano body. mga sa religious na? Ay Kisa siyempre na nag-ingon mo nga refer lang na sa religious lang. Unsa na po ng sitas? Migo, migo, migo. Migo. Kay kamo gabuot-buot mo kanang kuan ba? Gabuot-buot mo hatag distinction ba? Kasi may nag-ingon ninyo ana nga sa religious lang na. Ang kingon bisag kinsa nga naa sa yuta. Si Abraham gani gitawag gani amahan. Na tagayuta man to. Abraham ang gitawag amahan ha. Even si Kristo ni tawag ang Abraham nga amahan. So sa may tawag din niyo Usa pag amahan ningon ka na ang bro nga. suy. Bro, alangan pod og ningon sa Bible nga ang ato Andre sa to ang physical nga kuan ang papa nga kuan. Dili, Kay Nico, di ba nag mali. Lain na pud lang ang kuan ba? Lain na pud lang nga mali nimo nga pag-quote nimo og setas ba? Mabitan niyo ko sa sige may sige. literal ba na pagsabot. Ingon ka nga oh. So buti pasabot Di sa kinsa aning kalibutan di ka mo tawag papa. Di ka mo tawag og dili amahan. O sa may anak tawag ko sa din mo si mong papa, choy. Dili pwede. religion.